pinaghihinayangan. Ang nagdaang madilim kong kahapon, ganap ko na naunawaan kung bakit ako ay nagkaganon, pagkat nilipod ko sa imong pagkatao. Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukanon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday naghatag kanato kusog kadasig panahon nga diin kita makadungog na usab sa mga pulong mensahe nga gikinahanglan natong masabtan o maikinabuhi sa atong pagpuyos kalibutan. Sa atong panag-uban mga igsoon ato ning lihan kining maong programa. Sugdan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa kalampo sa kadaugang panalangin nga gihatag sa Ginoo nining adlaw. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios nagkahiusa sa pagduol kanimo sa paghatod og mga pagdaig pagpasalamat sa imong paghatag kanamo kadaugan, sa pag-atiman nimo sa tanang mga tawo nga misalig kanimo ug sa tanan nga mga tubag sa among mga hangyo, sa among gipangayo alang sa imong katawhan wala nimo ihikaw. Usan niya kami o Dios aron sa pagpasalamat. Salamat Ginoo sa mga butang nga imong gihatag kanamo nining adlaw. Salamat Ginoo sa nga imo kaming gilikay sa mga problema, disgrasya o bisan sa balatian. Padayon mo kaming gilikay. Padayon mo kami o Dios nga gitagaan og kalinaw kalipay nga maoy gikinahanglan namo sa pag-alagad kanimo. We declare blessing sa amo karong nga panag-uban. Amahan pakigsultihin usab kami sa mga pulog mensahe nga amo karong hisgutan. Gikan kanimo amahan, among itugyan ug isalig diha kanimo among kinabuhi diha sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pulong mo kinabuhi ko. Pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanong kadiri sa Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, may pagiguban ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Apak, Sitio Linao ug diri sa Sitio Kaluktugan, sa Barangay Tolosa ug diha sa Sitio Pantag ug diha sa Sitio Malaigang. Mayong gabi, may pagpaminaw ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayong pagiguban og bless usab sa tanan nato mga kaigsunan nga mo replay sa ato nga programa. I declare blessing in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mayong pagiguban maayong gabi ni Jennifer Cabasa Cabrera, Joel Corisima, Maiti Managat, Marlene Garganera, Billy Impes, mayong gabi, Inday Dorlin Incabo Tinsay, Kylie Chan, Susana Pablio, Flora Fee Vlog, mayong gabi, og ni Sister Josephine Vicente, Sinumalin Alpuerto Katakutan, good evening na po Pastor Gideon, og sa tanan, mayong gabi, si Lojen Gonzaga sa Makausa, mayong gabi, sa tanan labinan nimo Pastor from Negros Occidental. Thank you God. Wow, may buta, may gabi, may pagiguban dalaygon ng Dios. Mayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring, mabungahong kagabihion Pastor Gideon og sa tanan naminaw karon. Pulong mo kinabuhi ko, watching from Hinunangan, Southern Leyte.
Ngayong gabi ni Mimi Dalio. Good evening, Pastor, watching from Davao City. Request kong song Lahutay, Pastor, and God bless. Mayong gabi, mayong pagkaiguban ni Gilma Ubas. Di Pastor, thank you Lord, makadungog na pod kinsa mang pulong sa Ginoo. Sister Susana Pablio, mayong gabi. Mayong gabi, Pastor Gideon, Pastor Arasil, sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang atong buhing Dios. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Lugin Gonzaga, Pastor, pwede ko request awit Milagroso. O mayong gabi ni Armalin. Mayong gabi, Pastor, og sa imuhang tibuok pamilya. Og mayong gabi usab sa tanan nga minaw sa pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang pulong sa atong buhi nga Dios sa matag usan nato ka kinabuhi. Si Felix Dapar Lumot, mayong gabi. Og si GPC Santiago, good evening, Pastor Gideon. Og sa tanan nga mga kaigsuonan sa pulong mo kinabuhi ko. God bless. Manihapon ta mga igsuon. Humanag yung kong paniyapon kay human akong trabaho kaganina dito simbahan sayo kugutan o niya dali pong naluto, dali pong nakapaniyapon. Mayong gabi, may pagiguban ni Ma'am Iris Cabrera, may gabi o ni Kylie Jan, mayong gabi, Pastor Gideon Candelario watching from Davao de Oro. Jingjing Tordelio, mayong gabi sa tanan, dalaygon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Namoy mga pangutana mga kaigsuonan, kung gusto ninyong masayran o sa may mga pangutana nga inyohang ipabot diri sa itong programa, pwede rin na itong maatagag pagtagad. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, kung unsa ang mga ilhanan o kung saon aron matalikdan na to ang kalisod. Mo na pinaka-importante nga ito karong hisgutan. Mayong gabi, may pagiguban ni Dante Ifabol. Mayong gabi, Pastor from Albayog, Kalbayog. Pastor, pwede patukar anak, balik na. Mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiinda sa tuwa. Ato sa tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang awit Makalangit Milagroso diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, may pagiguban ni Kawakami Belt Libron. Mayong gabi, Pastor, request kog song Tumawag Ka watching from Japan. Sige, salamat kaayo. Kumusta mo diya sa Japan? Kawakami Belt Libron. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Tatay Arnold Passion. Mayong gabi ninyo diya tayo. Kumusta mo diha sa Mandawi? Pangumusta ko sa atong igsuon, Pastor Art. Paabot ang akong pangumusta. Mayong gabi, may pagiguban ni Gingking Simpron. Mayong gabi, Pastor, kumusta og sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mong kinabuhi ko. Dalaygon ang buhi nga Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. God bless, Pastor. Si Arlene Namoko Aligado, maayong gabi, Pastor, og sa imuhang pamilya, and also to all viewers and listeners. Dalaygon ang atong buhi nga Dios makapaminaw na sad mi sa ihang mga pulong. Request kog song Makalangit, Salita Mo. Thanks, Pastor, and God bless. Watching live here in Seaton, Negros, Oaks Oriental. Mayong gabi, may pagiguban ni Ruben Beloso Arosina. Good evening, Pastor, ug sa tanan lang sunod sa programa ang pulong programa dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Ronita Monsad Baday. Mayong gabi ni Patrick Ripat. Mayong gabi live na ka sa 96.7 FM station Upper Lambog, Badyan. Happy listening sa ito mga kigsuonan sa 96.7 FM station Badyan. Mayong gabi Mayong gabi ni Clementina Pableo. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi ni mo Clementina. Lugin Gonzaga, good evening. Marlon Binting, mayong pagiguban
Felix Dapar Lumod, maayong gabi. Og Naomi Sunok Manlupig, shout out pastor. May magabi magpaminaw. Mayong gabi, Pastor Gideon, nagtanaw na sad ko sa imong programa gikan ni Tatay Arnold Pasyon. Mayong gabi ni Elina Alisna Kuamag. Hello Pastor. Mayong gabi ninyong tanan diha sa mga kaigsunan nga nag-view sa pulong mo kinabuhi ko from Davao City. Si Maria Atina Castromero, maayong gabi. Si Dalia Bartolome, maayong gabi Dalia. Og ni kalma lang ta, mayong pagpaminaw. Mayong pagiguban og maayong gabi ni Anhing or Anjing Mandanao. Mayong gabi pwede Pastor watching from Davao del Sur or del Norte. Matod pa ni Jingjing Tordelio, wala imo signal Pastor. Amrag okay raman. Okay raman akong monitor. Si Julito, maayong gabi Pastor, maayong gabi sa tanan. Maayong gabi Brother Julito, kumusta ang Diyos magapanalangin? Mayong gabi sa tanan to mga kigsunan nga nagsunod sa atong programa ang Dios magapanalangin. Ang atorong isgutan mga kigsunan unsaon pagbiya sa kalisod. Unsaon murag ako aning ayohon pag-type unya. Kay unsaon pag-aron dili kadaot ang masinatian kun dili kayuhan. Unsaon aron dili kadaot ang masinatian kun dili kayuhan. Muni ato arong hisgutan sa atong panaguban. Diyaan og talikdan na nato ng kalisod kay gidaog na sa Ginoo ang tanan. Gilangsang na ang kalisod, ato na nang biyaan og talikdan ug unsa may mga angay buhaton aron kaayuhan karon ug sa malabot maoy atong maangkon. Milagroso ka, O Diyos, gamhanan ka, Jesus. Mayong gabi ni Marlika Gadsing. Si Freddy Aquino, maayong gabi Pastor. Nakoy damgo atong mga nangagi Pastor nga nag-uban ang uban na limta na nako. Pastor, naglakaw dako diha sa karsada, abi na kog tinuod nagwali daw og gisugat daw kog mga tao pero masakiton man napadyo dili kalakaw og sa dihang ako siya gipandungan sa akong kamot og samtang ako silang idala sa prayer og sa pagbukas sa akong mga mata. Girl, ayo di ay sila sa Ginoo. Ginaayo sila sa Ginoo sa kahaang mensahe ana damgo. Inana nga mga damgo kung maghisgot og dalan buluhaton ang maghisgot gani og dalan ang damgo maghisgot gani dalan or magpakita gani dalan naghisgot na sa kana bitawng paglakaw diha sa ministry. Unya dunay mga tao nga nagkinahanglan sa pulong sa Dios o nagkinahanglan sa imong mga pag-ampo o moabot yun na sa imuhang pagpangalagad sa atong Ginoo. Awit makalangit anak, balik na diri sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Anak, balik na ni mga button ko, kay gusto ko kaksundan. Kulang pa ba ang akong gumma? Ipakita ko dito sa cross. Anak, balik na ning mga bukon ko. Ayaw na
duha-duha. Nagpakamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko? Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Ricky Ragasa o mayong pagpaminaw ni Laila de la Torre Maldo. Mayong gabi ni Akira Manukan o ni Agnes Triumphante watching from Los Village, Imlang, Dalaygon ang atong buhing adios. Mayong gabi pastor sa tanan nga namati maayo jud kaayo ang Ginoo kay gihatag jud niya ako gipangayo. Uy, salamat kay sa Ginoo no sa iyang paghatag sa imong gipangayo. Dalaygon ang Dios. Si Bipo Gandang, maayong gabi nimo Bipo. Og ni Jocelyn Canedo, maayong gabi from Burawin, Liti. Si Julito Hilbert Golocar, kay salamat kay sa inyo nga pag-share. Sister Rosa Chain, maayong gabi. Si Wendell Sagintong, pa-shout out Pastor Malapatan Sarangani Province. Maayong gabi Pastor and God bless. Maayong gabi kaninyong tanan. Anak balik na ni mga bukon ko, ayaw na pang duha-duha. Nang makamatay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat ko? Kay dili ko buot nga malalaman. Sana balik na. Maayong gabi ni Rinsby Ayuban. Maayong gabi Pastor sa akong pamilya diha sa Tibok Indang Liti, ikan diri sa Silang Cavite. Anak balik na ni mga bukon ko, kay gusto ko kagsunta. Kulang pa ba ang akong uma nga ipakita ko dito sa cross? Anak balik na ni mga bukon ko, ayaw na pang duha-duha. Kupay ako tungod og alang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat ko? Kaya nang ako gawaton ka. Pusa anak, balik na. Awit makalangi, tawag sa pagkabalaan diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Delia Iminte. Mayong gabi, watching from Kuwait. Mayong gabi, kumusta mo dias Kuwait? Si Nazaria Pagaran, maayong gabi Pastor Dalaygon jud ang Ginoo sa tanang panahon. Pagpaminaw sa imong mensahe. Salamat kaayo sa Ginoo. Unya i-share ang ato ang programa para mas daghan ang masayod nga mga pamaagi aron matalikdan og biyaan ang kalisod og
i-welcome ang panalangin sa Ginoo. Uhawang Diyos. Mayong gabi ni Freddy Aquino Tanyo, pastor, pwede maka-request og kanta Lahutay. Napoy nag-request ka ganina Lahutay, mga kaigsunan. Ako na nga tagaan og pagtagad sa ato karong panag-uban. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahulag, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulag, nagahilag. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Jerick Sigayan. Mayong gabi, Pastor, request kog song Goodness of God Bisaya. Thank you, Pastor. Si Loretta Dinoyo. Mayong gabi sa mga Dinoyo family. Si Loretta. Mayong gabi, Pastor, sa imong pamilya na minaw na sad May sa balay ni Albert Bisan, wala siya kanunay. Ang Ginoo naguban kaniya. Loretta, sa maning Loretta. Salamat kayo no sa inyong pagiguban og maayong pag Ate Rita. Si Ate Rita di ay mayong gabi ni mo diya. Mayong gabi, may pagpaminaw. Mayong ng Diyos sa mga panalangin mga Dinuyo family. Ayaw mo kalimot mga kaigsuonan ang atorong hisgutan, mga pamaagi aron matalikdan og biyaan babay na ang kalisod og atubangon na ang panalangin sa Ginoo. Mayong gabi ni paring Joel Maring Cora. Mayong gabi sa ni Gigi og ni Janjan. Mayong gabi og ni Day Pamilya diha sa wala si Albert no. Mayong gabi ni Ate Rita o mayong gabi ni TOC, mayong gabi ni Papa Binbin, Mama Bibin, mayong gabi. Mayong gabi sa mga De Valieres family. Salamat kayo sa inyong pag-share. Mayong gabi ni Martin Vlog. Mayong gabi ni Zozima Flores Gimodo, watching from Matuog, Basaki, Hulngan City, Negros Oriental. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi ni Zozima. Mayong gabi ni mo diha Ma'am Zozima. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Ang akong mga pagsipan, ihatag ko ang akong pag-iguban. Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Angelica Cariaga Gawan. Good evening. Ang Diyos magpanalangin. Si Herminio Aracuma. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa pulong nga imuhang gipabati na minaw mi, Pastor, from Jinsan. Si Genesis Sayon, mayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya. Si Marian Misarbida. Oy, mayong gabi ni Marian Misarbida. Mayong gabi sa anak nako tanan na adiria sila si Jill o Cora. Mayong gabi, mayong papaminaw. Good evening. Nanyapon na ba ang tanan? Murag ni po, nanyapon na, Pastor. Bitugab ko no, bitugab. Panugab. Kaya mo magyanay, no? Magpanyapon, mo ingon dahil ang uban. Panugab, mo ingon dahil silang gracias, Ginoo. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Jason Mariano. Mayong gabi, Pastor, from Sibulan. Salamat sa Ginoo. Awit makalangit, nga gi-request dire mga kaigsonan. Ato Tagalog pagtagad. Lahutay lang. Dire lang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Alang sa nangutana mga kaigsunan kung asa ang high note, low note sa lahutay. Ang ako ang gikuha gikuha nako ni nga kuan chord na asa D. D. Pero dili ninyo ni maklaro kay baliktad man ang ato ang gigamit nga front cam man sa kamera muna nga baliktad ang gitara.
D unya ang low na note niya is A, no? Apple. Unya ang high note niya is G. Nya sayon ra kaini siya, naray mga broken chord ani siya. For example, D. Ana na siya pero mura na siya C sharp minor. Pero gikuha lang nato ang C sharp minor murag wa ko kabalog unsay mga chord ani basta kay mga gitawag ra sa broken chord sa ko alang panghuna-una. B minor. Para may pagka-nindot sa tanaw na paminaw na naon lang siya. B minor. Kana G kung giparisan og G o kaning D. Ana na siya. Dili ba may kinutuban man ang tanan. So muna siya ang intro no sa ato ang kanta nga Lahutay Lang, no? Lahutay Lang. So ato nang kantahon ug sabay ko sa ato pagkanta aning awit Lahutay Lang. Mura magnisignal ang akong battery. Mangita sa kog battery nga naay kuan kani pula naman akong battery. Kosa nga kuanon mga igsoon ako ilisan. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang nulahotan aron makalabang ka sa pagsulay. Murag nahurot magbateri ato sa nga ilisan ato orang katahon niya ako orang i-charge sa battery mga igsoon ha. Kan
ato ta mga gisuon sa kuan kanang pulong sa atong buhi nga Dios aron ato ang masugdan sa eksakto pod nga oras alas 7:46 sa kagabion. Oni ang oras din atong mapatalinghogan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Now, ang ato arong hisgutan mga kaigsonan nga mga mensahe naghisgot ni og mahitungod sa panalangin. Gikan sa kalisod, paingon na sa panalangin. Mas nindot kaayo paminahon mga kaigsonan kana bitawng gikan sa kalisod, paingon sa kahamugaway. No, nindot kaayo nga bation kaysa gikan sa kahamugaway paingon sa kalisod. Siguro pwede siya natong kana bitawng himuon sama sa kanang magkaon kag tubo. Kanang magkaon og tubo mga kaigsonan na ay mga tawo nga magkaon og tubo kanang mupangos og tubo ba. Ang makarelate kaayo sa pagpangos og tubo kaning naa sa Negros kay naamay mga katubhan diya sa Negros. Ang uban kung magpangos og tubo diri sa punuan sugdan nila sugdan og pangos gikan sa pinakatamis ngadto na sa pinakatab-ang. Pero kung ako'y papanguson mga kaigsonan og tubo, ari ko mag-una sa kuan kanang tumoy, dili ko mo una og pangos diha sa punuan. Ganahan ko mo pangos og tubo kanang gikas tab-ang ngadto na sa tamis-tamis ngadto na gyud sa pinakatamis. Kaysa mo pangos og tubo nga gikat sa tamis, paingon pod sa kanang tambang. Kung ako po'y pa trabahoon mga kaigsonan, unahon gyud nako ng lisod. Dili nako unahon ang sayon. Kay kun matrabaho nako ng lisod, ang sayon musamot pag yun nagkasayon. Unya ang mahitabo pag yun kung imong unahon ang lisod bitaw, ang sayon nga trabaho dili na magkinahanglan kaayog kusog. So do na kay igong kusog nga magamit para mas masayon pagyod ang pagbuhat nimo sa sayon. Pero kung unahon ang sayon, unya medyo magkalisod ka sa sayon, samot na gyud kung adto na gyud ka sa lisod. Samot na gyud kung wala na po kay igong kusog. Kay nagamit na nimo sa sayon nga buhat. Nindot mga kaigsonan nga magsugod yod sa gitawag kalisod. Kay una sa tanan, mabansay nimo ang imong kaugalingon, ang imuhang pagbati, mura bitaw maanad siya kaysa hamugaway unya mo kalit og kalisod. Sa training mga kaigsonan or kanang naay mga moapil kag mga sports like volleyball, basketball o kaha sa boxing, kinahanglan mo agi gyud kag kalisod. Kon bugat o lisod ang imong kontra, mas lisod gyud ang imo pang kontrahon kaysa imo pang kontrahon. Kay kung madaog nimo ang katong lisod nga imong gikontra, katong imuhang kontrahon di sa ring, kaya na nimo siyang dagon. So nindot mga kaigsonan nga dihas pagpangalagad o dihas pagpuyos kalibutan, makasinati kag kalisod niya paingon ka sa kahamugaway. Kaysa gikas kahamugaway unya paingon sa kalisod. Mao na nga nindot kayong paminawon mga kaigsonan nga like example, arita sa kahimtang sa tao. Naminaw magyud mo tanan mga kaigsonan
Unya gusto lang nako nga inyohang makit-an ang unsa may gipakita sa Ginoo sa akong pagpamalandong mahitungod sa kahimtang sa tao nga mas nindot lagi gyud ang mag-unag kalisod. Kay nganuman, like example, kanang mag-edad ka og kanang maingon ta nga 20 pataas. Mag-edad ka og 20 pataas na naman kay sakto nga panghuna-una ana. Ang uban ana magsugod na kay pangibog, ang uban mo kalitag kaminyo, ang uban pod magtukod usag Pinoyanan. Gikan sa 20 hangtod sa kanang 30, kanang mga idara mga kaigsunan hangtod sa 40, moagi gyud nagkalisod. Mas nindot na siya. Kay bisan gani sa 20 paubos ang edad sa tao, mas nindot nga makaagig kalisod anang mga idara hangtod sa 20 o 30. Kay atong hinumduman katong mga kalisdanan nga ilang nasinatian, ilan ang anihon sa murag kumbaga kana bitawng makabantay na sila inig ka 40, 50, mas mahayahay na sila kay ilang magiuna ang kalisod kaysa paubos 20 hangtod sa 20 pataas hangtod sa 30, sige kag pahayahay, waldas dito, waldas diri, urag milyonaryo, gasto dito, gasto diri, wa daytoy tigom. Unya di pagyud kabalong manarbaho, di pagyud kabalong manipig. Ang mahitabo inig katiguang, inig kaadiran, mura na lang maglisod na gyud. Munang bintaha gyud to nga nakaagi kag kalisod nga doon na pay panahon. Kay inig ka idara na nimo, murag medyo magkahayahay na gyud, no? Magkahayahay. Sa pagpuyo na to sa kalibutan mga kaigsunan, dili lang sa pangidaron mag-agad nga kinahanglan maglisod. Kundili mga igsuon, ang kalisod nga ato ang nahisgutan kaganinang buntag, ato tong hisgutan kadali. Mga hinungdan or kanang mga major nga mga hinungdan sa kalisod, kanang una, natong gihisgutan mga kaigsunan kaganinang buntag, kanang naglisod siya tungod kay wala siya mga lagad sa Dios. Naglisod siya mga kaigsunan kay nagpuyo sa sala. Naglisod siya kay ningtalikod siya sa Dios. Usagyod ka isgutan nato kaganina mga kaigsunan kanang pagtalikod sa Ginoo. Nagtuo na ka, nindawat ka ni Jesus, nagpabautismo kumbaga. Unya tanan nga mga pamaagi sa Dios wala nimo tagaig pagtagad. Unya kon wala na to tagaig pagtagad ang pamaagi sa Ginoo mga kaigsunan, usa ka na kailangan nga misupak ta niya. Wala na to tagaig bili ang ihang mga pamaagi. Kumbaga sa lain nga mga pulong na giinsulto na to ang Dios. So mo resulta na siya og kalisod. Unya kanang pagkahingibugon usapon na gyud nga maka hatag og kalisod sa tao. Mao na nga ang Dios mga kaigsunan nagtudlo og pamaagi nga kinahanglan gyud nga makasinati kag kahamugaway. Kadiha sa atong pagpuyo kalibutan karon nga nagpuyo pa ta nga nagkinabuhi pa ta nga nagkinabuhi sa kalibutan, moagi gyud tag kalisod. Pero dunay duha ka kahimtang kaganina nga atong gisgutan o hinungdan nga nakahata og kalisod. Una kanang pagsupak sa mga pamaagi sa Dios. O ang ikaduha,
pagsulay. Kay kung ikaw sulayan, naaman po'y kalisod. Pero kung naamang ganay kalisod, naaragya pon kay kalinaw. Kaysa miabot ang kalisod kay nakahimo kag sala sa Dios, nakasupa ka sa Dios. Dili ka malinawon na guilty nga bation ang imong kaugalingon. Nya dugang mga hinungdan nganong ang tao miabot gihari ag kalisod mga kaigsunan kanang tungod na sa pagkahingibugon. Mga iro kog pasensya kagamay mga kaigsunan kay kani akong mata na puling kaganina. Nagsigi magugkuog plansa-plansa sa bongbong sa simbahan. Sudlan man og puli kanang murag bas. Halang unya sakit man paminaon. Pero padayon lang gyud ta mga kaigsunan, no? Padayon ra gyud ta. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan, unsaon aron mabiyaan, talikdan kining kalisod. So unsa may mga ilhanan nga misugod na ka sa pagtalikod sa kalisod o giatubang na nimo ang kahamugaway sa kinabuhi. Kung atong tan-awon yod ang kana bitawng panghitabo sa mga tao nga nakaagig kalisod o niya likod ug human sa kalisod, mipuli ang kadagaya, mipuli mga kaigsunan ang kahamugaway. Ang atong gihisgutan kaganina, kinabuhi ni Job ug kinabuhi ni Jose. Niya ato pag yung nahinumduman, nahisgutan ang kinabuhi ni Jonas nga misupak siya sa Dios. Nakalingkawas si Jonas sa kalisod tungod kay nakadawat pa siya og panahon. Kumbaga gitagaan pa siya oras o panahon nga makabalik sa Ginoo. Makapangayog pa saylo aron matuman og mahuman ang misyon nga gihatag sa Dios kaniya. Usa sa mga ilhanan mga kaigsunan nga magpakita nga imo nang gibiyaan ang kalisod, gitalikdan na nimo ang kalisod, kanang miundang nakasbisyo. Kung sa imong pagpangalagad karon nagtuo ka Ginoo, nagpabotismo na ka, unya imo nang gibiyaan ang bisyo. Pag-inom, paghubog-hubog, panigarilyo, uban pang klase, pagpanugal, pagpangibog, tanan nga klaseng bisyo, kung imo na siyang gibiyaan, mauna na'y usa sa mga ilhanan nga imo nang gibiyaan ang kalisod. Imo nang gitalikdan ning babay na kas kalisod og paingon na ka sa panalangin sa Dios. Unya ikaduha mga kaigsunan nga ilhanan nga atong makita sa kinabuhi ni Jose nga nagpakita nga gibiyaan ng kalisod or mitalikod na ang kalisod, giwelcome na ang kamugaway. Mga igsuon, kanang gilikaya na nimo ang mga tentasyon. Kung asa dapito nga mga lugar nga diin ka nagbisyo kaniadto, imo nang gilayo ang imong kaugalingon. Like example, ang imong bisyo kaniadto kusog ka ikang moinom, muhubog. Unya karon nangalagad na kas Ginoo, ni palayo na ka sa dapit o mga tao nga naghimo ni ini. Mao nay usas mga ilanan mga igigsunan nga paingon na ka sa panalangin sa Dios. Sama na sa kinabuhi ni Jose. Adlaw-adlaw siyang gitintal, adlaw-adlaw pud siyang mipalayo sa tentasyon. Nyatong hinumduman mga kaigsunan si Jose gikan sa kalisod, nahimo siyang pangulo sa gingharian sa nahimo siyang gobernador dito sa gingharian sa Ehipto. Mao na nga kining kalisod mga kaigsunan pwede ra gyud nato ning biyaan. Niya mas maayo nga imo na gyud nang biyaan, talikdan. Ang hinungdan mga kaigsunan nganong ang tao magkalisod
Dili na gyud nato to balikan tong mga hinungdan, katong pagpuyo sa sala, pagsupak-supak sa pamaagi sa Dios. Dili gyud nato na kana bitawng kalimtan. Unsa ang pamaagi sa Dios ato nang ikalipay. Malipayon ta nga mubuhat, malipayon ta nga mutrabaho. Kay kung mutrabaho ta sa mga buhat nga ikalipay sa Dios, dili gyud kadaot mga kaigsunan ang moabot masinatian sa tao. Dunay bersikulo mga kaigsunan nga maghatag nato giya aron dili kalisod o kadautan ang ato ang masinatian karon og hangtod sa unahan. Kaysa ako nang gikaingon diha sa Biblia mga kaigsunan, gipakita sa atong Ginoong Jesucristo nga pwedeng likayan bisan gani ang pagsulay. Dunay prayer nga gitudlo si Ginoong Hesus nga kanang ayaw kami itugot sa mga panulay. Ilikay mo kami sa mga panulay. So kana nga mga pamaagi nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo, nagpakita na nga pwede gyud ta nga dili gyud nato masinatian ang kalisod. Kung dili ang kamugaway sa hunahuna, kamugaway sa pagbati, kamugaway sa pagpuyo, malipayon kay ang bana ug ang asawa wala na'y panaglalis pagkanindota bitaw magpuyo nga kanang smiling nga ira kanunay. Pag ingong walay tubig, muingon dayon ang bana, sagdi lang na amang kay giatimang bata, ako ray magkabo. Unya sa dihang nagkabo ang bana, ang asawa po naningkamot po ay nga makalungag. Ang asawa po maningkamot po ay nakaluto. Pag abot sa bana nga gikan nagkabo, uy luto na. Layo-layo siguro nung kalab-anan na kay dugay man kaayo na abot kay gikan sa pagbiya hangtod nga niabot luto naman ang sudan, no? Nung sa pagkahang sudan na basig itlog adali ra pud kay maluto. So nindot kaayo mga kaigsunan ang magtiayon nga magtinabangay. Nindot kaayo mga kaigsunan tan-aon. Usas makahatag yun nato og kanang makatabang gyud nato mga kaigsunan nga ang magtiayon og magtiayon bitaw magkasinabtanay kanang nag-alagad ng tas Ginoo. Kay katong wala pa mag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan, wala pay nagtudlo sa pulong sa Dios, wala pay nagwali mga igsuon ko sa Ginoo, pertigyong paita ang pagpuyo. Kay nganong pait gyud kaayo mga kaigsunan, makakita lang ka sa mga sitwasyon sa mga tao nga kana bitaw gikan sa tabo, gikan sa pista, wala pay kwarta, hubog pa, inig uli, wala pay kahoy, wala pay linungag, maning ka pa. Pero tigyong paita, magyaw-yaw pa. Unya, sabton sa tanang sabton kay hubog lagi. Pero tigyong paita. Munang bliss kaayo ta mga kaigsunan nga naay nagwali, naay nagtudlo, na nagsakripisyo paghatod sa pulong sa Ginoo. Nya nagsakripisyo po mo nga naminaw. Kanang inyong pagsakripisyo nga naminaw mo, muani sad mo ang nagpanalangin. So dako kay kalahian mga kaigsunan ang kinabuhi sa pamilya, bana ug asawa nga mag-alagad sa Dios, nga maminaw ug magbasag Biblia. Nga mosunod gyud niini. Kay na ang kalipay, nang kalinaw, unya ang kinaiya sad layo nagpud kaayo ang kinaiya. Sa una maldito, pero karon na anas Ginoo pagkanindutan nagkinaiya. Matinabangon na, mahinatagon na, unya ikasabot pa. Pero tinindutag yun. Muna nga dili gyud nato idalo ang ato ang naangko na dawat nga panalangin sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dili nato ni idalo sa uban. Labi na gyud sa atong mga kaila o labi na gyud sa atong mga kabataan, mga igsuon, mga amigo, ato gyud na silang agnihon manimbata. Muduol tas Ginoo. Magpatudlo ta og simbahan mo nimbata dito sa Ginoo diha sa simbahan
nga Biblia mo'y gitudlo. Kay diha gyud ko na bag-o. So ayaw usiki ang higayon og panahon nga maka paambit mo ni ana ngadto sa uban. Ayaw mo kaluya sa pag-agni, pagdasig, labi na gyud sa inyong pamilya. Kay haskang ninduta mga kaigsunan nga magpuyo nga malipayon, malinawon, unya puno pa gyud sa panalangin. Anong puno sa panalangin? Kay dili man mausik ang panahon, dili pud mausik ang kwarta. Kay kon wala patay Ginoo mga kaigsunan, perting usika ang kwarta, di gyud ta katigom. Kung naamay mabaligya nga hayupan, baboy guban pa, mahal kayo ang ilim nun ron. Mahal ra ba pud kayo ang tambal. Unya, mugbo na pud kayo buot ra ba ang mga tao. Munang magbulag-bulag dayon. Muna nga, pasalamat gyud tas Ginoo nga niabot ta sa punto nga nakailata niya, nakaalagad ta niya. Dili na to usikan mga kaigsunan, kining atong pagpangalagad, ato na lang yun ang tinudon. Tinud-ara yun ang inyong pagpangalagad. No? Ako mga pagdasig, tinud-a, seryosuhag yun ang inyong pagpangalagad. Kay aron, puro na lang yun kaayuhan ang ato ang masinatian. Dili na kadautan, dili na kalisod ang inyong masinatian. Dunay usa ka bersikulo mga kaigsunan nga maghatod kanato niining maong tema nga kung unsaon aron talikdan na, biyaan na ang kalisod ug atubangon na ang mga panalangin sa Dios, ang kaayuhan. Puro na kaayuhan mga kaigsunan ang ato ang masugatan pagkaninduta. Puro na kaayuhan ang ato ang maangkon, madawat sa atong pagpuyos kalibutan, kuyog ang atong Pinoyanan. Og dunay bersikulo mga kaigsunan nga magpakita og pamaagi. Og kini mao nay atong hisgutan og atong salusaluhan sa atong panag-uban ninintak naa. Ablihin yung Biblia mga kaigsunan sa Roma. Roma kapitulo 8. Roma kapitulo 8 bersikulo 28. Ato ning tagaan og pagtagad. Okay, karon lang cellphone akong gamiton kay medyo dali ni siya. Roma 8:28. Ato ning dunganan pagbasa mga kaigsunan, ablihin yung Biblia, labi na gyud sa mga naminaw sa mga atong FM station o sa FM station sa Badjan, sa Moalboal, murag na ay programa siguro. Sa Alcantara. Roma 8:28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni atong nahigugma kaniya, katong iyahang mga tinawag sumala sa iyahang katuyuan. Okay. Ato ni siyang pisa-pisahon. Ato ni siyang himay-himayon mga kaigsunan. Nasayod kita. Ang gisgutan dinhi kasayuran. Ikaw ug ako nakabalog yun ta mga kaigsunan. Ang kasayuran mga kaigsunan naghisgot ni o gitawag kasiguruhan. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan. Ang tao nga nasayod mahitungod niini, do na say kasiguruhan mga kaigsunan. Nagpakita ni nga usa siya ka Kristohanon nga magtutuo sama kanimo nga naay kasiguruhan og do na say pagsalig mahitungod sa pamaagi sa Dios. Nasayod sa makaingon tang kakayahan o pagkagamahanan sa Dios. Usa kini siya ka Kristohanon mga kaigsunan
o mensahe nga nagpakita nga dapat kita mga Kristohanon diha sa atong pagtuo pag-alagad sa Dios mubati gyud tag kasiguruhan. Kasiguruhan mga kaigsunan sa pagkagamhanan sa Dios, pagkamiligroso sa Ginoo nga walay dili niya mabuhat. Walay dili usab niya mahatag. Basta makaayo og gikinahanglan nimo sa imong pag-alagad kaniya. Kinahanglan masayod gyud ta. Ingon diha na sayod kita sa tanang butang o kining moingon tang tanang butang mga kaigsunan. Ang tanang butang nagpakita ni mga kaigsunan dili lamang sa butang nga maayong butang. Kundili naglakip ubsab kinis tanang butang sama sa kalisod, kasakit o kana bitawng moingon ta nga kapildihan. Na ay mga panahon nga mapildi imong pananom, na ay mga panahon nga mapildi ang imong negosyo, dili ka makaginansya, na apoy mga panahon mga kaigsunan nga kanang mapildi siguro ang imuhang pag-atiman og mga hayupan like in ana. Kanang sa tanang butang naghisgot ni nga nasayod kita diha sa tanang butang. Moingon ganitang sa tanang butang kanang makaginansya kag di. Dili lang sa mga butang nga maayo kundi sa tanang mga butang lakip kanang kalisod, kasakit o kanang kaguol ba kaha. But ipasabot mga kaigsunan tanang butang nga mahitabo ug moabot sa atong kinabuhi nasayra nato nga tanan nga gitugot sa Ginoo sa atong pagpangalagad sa Ginoo timan ini na ay rason og dunay katuyuan dili ta aron maalaot kun dili makabatog kaayuhan. So kung doon na may mga kalisod o kasakit nga imong gibati, gitugot na mga kaigsunan og nasinatian na nimo, nasinatian na nato, dili aron paantuson ta. Kun dili aron mamaayo ta, matarong ta dihas pagpangalagad sa Ginoo. Kay doon na manggoy panahon mga kaigsunan nga isa makaamgo ang tao kung naay mga kasakit. Pero katong haruhay pa, murag wala ka dili kay siya makaamgo. Pero kung naa na gani mga kasakit, isa niya mamatgunan nga dili di niya kaya kung wala ang Dios. Muna nga sa atong pagpangalagad sa Dios, unsa man ang atong nasinatian sa atong pagpuyo mga igsuon sa atong Pinoyanan, sa atong trabahoan, mapanegosyo uban pa. Kung doon na may mga medyo matakilid, maalkansi, o doon na may mga kalisod nga, lisod kaayo nga timbang-timbangon, kanang tanan, dili aron malaglag ka, kundili aron makabaton ka og kaayuhan sa unahan. Munay giingon dinhi nga nasayod kita nga diha sa tanang butang, tanang panghitabo. Nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Sumuni gipasalig dinhi mga kaigsunan nga ang Dios padayon nagsangkap, padayon nga nagtagbo, padayon nga naghatag og mga pamaagi para ang kaayuhan nga iyang giandam mahimong masinatian nimo nako ug natong tanan. Unya gipakita usab dinhi mga kaigsunan nga dunay pamaagi ang Dios. Kung kinsa ang makabuhat sa pamaagi sa Dios, siya gayud ang makasinati sa kaayuhan nga giandam sa Ginoo. So dinhi gipakita
ang kayuhan nga giandam sa Ginoo, ang panalangin nga giandam sa Ginoo, dili di ay na basta-basta nga maangkon lang sa tao. Diha sa maong mensahe sa sulat ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, Roma Kapitulo 8:28, imong makit-an diha nga dunay kondisyon ang Dios. Nga kung dili nimo ni buhaton, dili sad nimo masinatian ang kayuhan. Pero kung imong buhaton, ang gipakita nga pamaagi ni ining maong bersikulo, masinatian nimo ang tanang kaayuhan nga giandam sa Dios sa tanang butang sa imuhang kinabuhi. So unsa may mga pamaagi, mga kaigsunan, aron masinatian nato ang kayuhan? Number 1, kinahanglan padayon tang mahigugma sa Dios. Ingon din nga nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Nya sa footnotes, mga kaigsunan, diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya. May mga sulat nga nag-ingon nga ang tanang butang nagbuhat og kayuhan alang ni adtong nahigugma sa Dios. So ang kondisyon din mga kaigsunan, ang tao nga makasinati kayuhan nga gikan sa Ginoo, katurang mga taong nahigugma sa Dios. Katurang mga tao nga nahigugma sa Ginoo. Kung maghisgot ta gugma, mga kaigsunan, tinuot ang nahigugma sa Ginoo, kaantigot ang mo pailob. Kaantigot ang mo pailob diha sa pagpangalagad. Ang taong nahigugma, mga kaigsunan, andam na siyang mosakripisyo sama sa atong Ginoong Hesus. Bisan ulan, bisan layo, adtuon yun ang simbahan, kay nahigugma man ta sa Dios. Kalipay nato, mga kaigsunan, nga maghisgot gani nagsabado. Labi na ugma, Bernes, maghisgot gani Sabado, malipay na ta, kay moadto na usab tag simbahan, magdaig na sadtas Ginoo, usanas mga kinaiya sa gugma. Og kung naa kaana, mga kaigsunan, usana sas mga dagko kay mga ilhanan, nga puro kaayuhan ang imong maangkon karon og sa unahan. So padulong ka sa kaayuhan kung nagkinabuhi ka diha sa paghigugma nimo sa Dios. So atong uting kayo na usab kung unsa ang mga ilhanan nga magpamatuod nga nahigugma ka sa Ginoo. Si Jesus mihatag og bersikulo o mensahe nga gisulat ni Apostol Juan. Diha sa Juan 14:15. Ato kono ning basahon. Juan 14:15. Ingon dinhi sa 15. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Si Pedro nga gipangutana ni Hesus, katulo ka higayon, miingon si Hesus, gihigugma mo ba ako, Simon Pedro? Ingon si Pedro, gihigugma ti ka, Lord? Magtutudlo. Ingon na si Hesus, ati mana akong mga karnero. Kung tinuod ang nahigugma sa Ginoo, makit-ana sa atong buhat. Nagsunod ta sa sugo sa Ginoo. Unsa may pinakadakong sugo, higugma ang Dios sa tibok kalag, sa tibok kunahuna, sa tibok kusog, sa tibuok kasing-kasing. But ipasabot sa tibok natong pagkatao, nahalad og natugyan nato tanan sa Ginoo. Kung atong gigamit atong kusog kasing-kasing sa pag-atiman sa atong pamilya, giatiman nato sa paagi nga nalipay ang Dios. Mao nay tinuod nga tao nga nahigugma, og sila nga mga tao ang makadawat og kaayuhan sumala sa sulat sa Roma Kapitulo 8:28. So ang ato rong hisgutan, mga kaigsunan, ang atong bansayon sa atong kaugalingon, ang pagtuman sa sugo sa Dios. Unsaon man aron matuman nato ang sugo sa Dios? Kinahanglan magtuon ta sa Biblia, kay walay sugo sa Dios nga wala gisulat sa Biblia. Munang bless kaayo ang tao
nga nagbasa o gitudluan pagyod unsaon paggamit ang Biblia. Munang muiyong ko nga sa taas-taas na nako ng pagpangalagad og simbahan diha sa Ginoo or para sa Ginoo, makita nako ang mga tao nga tinud-anay nga nagtuman sa sugo sa Ginoo kay pauswagon gyud nas Ginoo. Dili man diha-diha nga dili man magic ang pag-uswag, pero akong makit-an ang kalahian. Sama gud ninyo mga kaigsunan nga midesisyon ta sa pagdawat, gibiyaan ang bisyo, hinay-hinay nga nibiya, nakadawat ay kalipay, nakadawat ay kalinaw, naaday pa nagsinabtanay, naamantuoy mga misunderstanding, pero makit-an ang kalinaw. Mabati ang kalinaw. Dako kay na siyang panalangin. Maunay panalangin nga dili nimo mapalit. Dili sad nimo mabayran. Kanang kalinaw, kalipay, na ang panagsinabtanay sa manag-asawa o managtiayon o mga anak. Pagkaninduta mga kaigsunan nga nawagtang natong singkahanay o niya bisasaog singka di po kasabot kay hubog di ay. Pagkaninduta mga kaigsunan kanang mga lagad gyud tas Ginoo, walay sama gyud. Nya ang atong buhaton mga kaigsunan aron masayran og damor natong makatunan, masayran ang mga sugo sa Ginoo sa ingon kanang mabuhat nato. Magpatudlo gyud ta sa pulong sa Ginoo. Magpatudlo ta sa mga magwawali. Magpatudlo ta mga kaigsunan sa mga pastor o diha sa inyong Pinoy-anan mga kaigsunan. Kinahanglan ang mga anak magabasa gyud Biblia. So ang kaayuhan nga giandam sa Dios mga kaigsunan, kini gisaad dili para sa tanan. Timan ini ha. Ang kaayuhan nga gisulat diha sa Roma kapitulo 8:28, kanang kaayuhan diha, kanang panalangin nga gisgutan diha, dili na para sa tanan. Exclusive na siya nga saad. Alang lamang na sa tinuod nga nahigugma sa Dios. Kanang dunay kadasig nga mosimba. Kay sugo man ang pasimbahon ta sa Dios. Sugo man ang muadtog yung tagbalay alampuanan. Muna mga kaigsunan, ang kaayuhan, mapisikal, material, spiritual, emosyonal, mabati na natong mga tao nga nag-alagad sa Dios kung nahigugma ta sa Dios. So kanang maong saad mga kaigsunan akong balikon, dili na para sa tanang tao, kundili alang lang man, alang rana sa tao nga nahigugma sa Ginoo. So ang ato rong uting kayon sa tong kaugalingon, tinuod ba ko nga nahigugma sa Dios? Tinuod ba ko nga seryoso na bagyo niya akong paghigugma sa Ginoo? Ikaw ra po'y magkatubag ana. Pwedeng tubagon nimong oo, pwede pong tinuo. O tubagon nimo nga murag oo, murag pog dili. Ang mahitabo pod nga kayuhan mga kaigsunan nga imuhang masinatian, kay ang imuhang paghigugma sa Ginoo mura mag-oo, mura pog dili. Ang kaayuhan pod mo abot nimo mura pog kaayuhan, mura pog dili. So imo nang tan-aw ng imong kaugalingon, tinuod ba ko nga nahigugma sa Ginoo? Asa man nato makit-an ang akong gugma sa Ginoo? Kabalo ba mo mga kaigsunan? Unsaon nato or asa dapit nato makit-an nga doon na tayo gugma sa Ginoo? Makit-an nato na diha sa ato ang oras. Nagyo tay oras para sa Dios. Kana bitawng lalaki nga naa sa gihigugma, taas man gyud sa oras sa babae nga iyang gigugma. O kana pong babae nga naay gigugma, mas mahimo gani naa na lang tanang oras niya sa lalaki. Kay na sa igugma. So unsaon aron makita nato ang atong gugma sa Dios? Dili lang ipakita,
kita mismo makakita nga doon na gyud tay gugma sa Dios. Kumbaga makamatikod ta nga tinuod na gyud kung nahigugma sa Ginoo. Makita na mga kaigsuonan sa imong oras. Na kay oras sa pagampo para niya, na kay oras mga kaigsuonan sa pagsimba. Pero moayong kang I love you Lord unya. Ha, inig ka Domingo daghang kay kagpasangil. Ikaw ra may kailad anang imong kaugalingon. So ikaw ra po'y mo ani sa imong pag-ilad sa ingon. So ang paghigugma nato sa Dios, kita mismo makamatikod, makakita pinaagi sa oras. Nagyo tay oras sa Ginoo. Sa pagampo, pagdaig, pagsimba, oras sa paghisulti dihas pagbasa sa Biblia. Nya makita nato ang gugma nato sa Ginoo dili lamang sa oras kundi sa atong mga buhat. Hingpit nga nagsunod sa mga sugo sa Ginoo. Nya ingon dinhi mga kaigsuonan sa Roma kapitulo 8 versikulo 28 mga igsuon. Ingon dinhi sa unahan, katong iyang tinawag sumala sa iyang katuyuan. So mga tinawag, wala lang kita pilia kundi gitawag yun ta. Nya, napoy giingon nga, una ang pagtawag, ulahi ang pagpili. Pero kung imong tan-awon sad ang ubang mga libro sa Biblia, mas nauna ang pagpili, ulahi ang pagtawag. Kay naa may gisulat si Propeta Jeremias, sawa pagani tamatao, gipili na kadaan. Sawa pa ka may mugso, gipili na ka, ginalista na ka nga, mag-alagad ka sa Dios. Musimba ka niya. Muna mga kaigsuonan, wala lamang kita pilia, gitawag taas Ginoo. Ang imo ug ang akong kinabuhi atong hinumduman na ay purpose na ni katuyuan nganong nabuhi ni. Ang katuyuan maglakaw ta uban sa Dios. Magkinabuhi ta uban sa Dios. Mo ni rason mga kaigsuonan nganong kinahanglan ta mag-alagad sa Dios. Gipili ta o gitawag tas Ginoo atong pangumustahon kung nagkinabuhi ba ta sa tawag sa Dios. Kung nagkinabuhi ba ta sa pamaagis Ginoo, sa tingog sa Ginoo. O niya ikaw gako gitawag ta, gipanalanginan ta tungod kay duna say katuyuan sa atong kinabuhi. Ang plano o katuyuan sa Dios mga kaigsuonan, usa niini kanang maghalad ta og mga pagdaig sa Ginoo. Unya mahitabo lamang nato mga kaigsuonan kung atong gisurrender ang tanan sa Ginoo. Kay kung wala nato isurrender ang tanan, katong mga butang nga wala nato isurrender, maotoy mangangin. Kumbaga, maotoy mahimong instrumento para di ka kasimba. Munang moingon ang uban nga, pastor, di ko ka simba kay bag-upang nanganak ko ang baboy. Di ko ka simba, pastor, kay bag-upang kanang daghang pa kong anihon na ako'y giapas. Lasiging apas, siging gukod. Resulta, wa gyoy gyapoy tigom. Kay nga naman, wa gyoy panalangin. Kinahanglan gyud atong isurrender gyud ang tanan. Kay kung atong isurrender ang tanan, mapanegosyo, mapatrabaho, mapabuhi, dili man to himuon natong rason nganong di ka kasimba. Musimba ka hinuon sa Ginoo kay gipanalanginan ka pag-ayo. So kining maong mensahe mga kaigsuonan sa Roma kapitulo 8:28,
nagpakita ni sa mga pamaagi o mga saad sa Dios nga puro ra gyud kayuhan ang atong maangkon karon og sa unahan ugma og sa umalabot kung tinuod tang nahigugma niya. Kung tinuod ta nga naay panahon sa Dios. Doon na tay oras. Mga buhat na to nakapahimaya sa Ginoo, nakapalipay sa Dios, nagpaila nga gihigugma na to siya. Una nga ang adlaw sa Ginoo, buluhaton na to para sa Ginoo. Dili na to na dapat ibaylo sa trabaho nga dili mauisol sa panalangin. Munang manimbag yun ang tanan. Og ang pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan, kinahanglan yun nga atong i-priority. Kanya, dili lang kay kita ang maningkamot, kundili, pati pod imong tibok pamilya. Muna kung naa kay pamilya nga wa pa makasimba, agnihag yun samtang di pa ulahi ang tanan. Agniha, imong mga apo, dada. Imuhang mga igsuon, imong bana, imong asawa, imong pamilya, haladad kay diha sa pagsimba nato sa Ginoo, nagpaila nga gihigugma nato siya. Kanang paghatag natong oras para sa Ginoo, sa pakigsulti sa Ginoo, sa pagdaig sa Ginoo, sa pagpasalamat sa Ginoo, sa pagpaminaw mga mensahe sa Dios, usana kadakong ilanan nga gihigugma na to siya. Kanang mingawon ta siyang presensya. Nya muna ang mga ilanan, mauna ang kahimtang ilhanan sa tao nga puro ra gyud kayuhan ang moabot. Karon ugma sunod semana, sunod bulan og sa umalabot pang mga katuigan, puro kayuhan. Pagkanindota nga puro kayuhan ang imong anihon, ang imong dawaton, dili kay kagulanan, kasamok. Piting kapuyan ng siging samok. Piting kapuyag yun. Gasto sa nahuna, gasto sa kasing-kasing, gasto sa baba. Maglabad na imong ulo. Muna nga, katong mga kalisod, kaguol, kaniadto mga kaigsunan, dili na nato to tugutan nga mahibalik pa. Og dili na nato na balikan, ato na nang gipadayon pagsalikway og kalimtan ang tanan. Muatubang ta sa kayuhan nga giandam sa Dios, sa panalangin nga giandam sa Ginoo. Ayaw lang kalimti ang paghigugma niya. Importante gyud nga di gyud nato kalimtan ang paghigugma sa Ginoo. So dili nato kalimtan kining mga pulong. Nasayod ba ka sa Ginoo? Nga walay dili niya mabuhat? Nga walay dili niya mahatag? Mao ni dapat timong hinumduman. Bisan asa ka. Mapanegosyo man, magtrabaho man, kaya nang palambuon sa Ginoo. Kaya kang panalanginan sa Ginoo. Higugma lang siya. Ipakita ang imong gugma diha sa imuhang oras, sa imong buhat. Pakita gyud na. Unya kinahanglan na sayod ka nga bisan asa ka naa siya. Og siguruha nga gihigugma nimo siya. Og gitugyan og gisurrender nimo ang tanan nga nanimo. Sa ingon sa imong pagpuys kalibutan, dili kadautan og kalisod ang imuhang matagamtaman. Kun dili puno kini og kaayuhan. Og ayaw gyud undang, padayon lang sa imong pagpangalagad sa Dios. Padayon lang sa pagtuon sa Biblia. Kaysa pagbuhat nimo niini, iblas lagi ka. Iblas jud ka mga kaigsunan. Walay tao mga kaigsunan nga kanang dili panalanginan sa Dios kung nahigugma siya sa Dios. Ang tao nga nahigugma sa Dios, nagbuhat sa sugo sa Ginoo, nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan, o nagbuhat sa tanang makapahimuot, makapalipay sa Ginoo. Ug usa sa makapalipay sa Ginoo mga kaigsunan, kanang musimba ka niya sa adlawng Domingo. Dalaygon ang Dios, padayon magpanalangin, oras na sa akong pagpanamilit,
katong nag-request mga kigsunan awit makalangit dili lang sa nako makanta kay wala pa pod na puno ang baterya unya kinahanglan akong manamilit para pod makapahuway kay lahi gyud ning dili tanad og trabaho. Giingnan ko sa akong asawa nga ay lang paspasibis nya nakakat-on naman ko unsaon pag skin coat kat-on naman ko unsaon pag idea dali ra gyud kaayo na unahuman unya duha ka adlaw na akong trabaho human na gyud kari na lang dapit sa atubangan mo iwa unya human ana ako man ang lihaan nilakaw mi ugma palit kog lihaan ako na unya tagbuan man namo na inig ka Sabado na ay may magkalot nya magliha nya umagliha sundo na nag-skin coat mo na nay final hamis na kay na unya inig ka human ana mga kigsunan mao na siya nga first coating flat nga kanang flat nga kan pintal daig sunod kana ng gloss mao na nay final pero dili na way tanan kay duna koy gi pangayo sa Ginoo nga plastada sa atong simbahan nga nindot kay na siyang tanawon. Nya nindot kayo, dili sakit sa mata, kanang makarelax, makapaabli sa atong kasing-kasing diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga oras ato nga programa alas 8:37 pero kinahanglan akong manamilit kay mas maayo manggod nga makarelax pud ta. Nya una pud sakit pud akong mata kay mawala ra pud ni kay kabalo magukong ayuhon ra gyud pud na no sa Ginoo. So inana ra gyud ang ato ang pagpadayon sa pagpangalagad unya ayaw gyud ninyo kalimte ang paghigugma sa Ginoo. Ang paghigugma nato sa Ginoo willing tang mo sakripisyo. Dapat mo sakripisyo ta og oras, kusog, talento, abilidad, hiyas. Pangutan-a po ng imong kaugalingon asa nimo nahatag ang imuhang 18-18 usab nang 18-18 Pastor Gideon kanang kung imuhang pagsayaw-sayaw kinahanglan ana gyud nato na ihalad sa Ginoo. Musayaw ko, mulukso ko, musayaw ko para sa Ginoo ana gyud. Dili kay musayaw mga kaigsunan adto nato isayaw dito sa dili para sa Ginoo. Niya ayaw gyud kalimti pagbasag Biblia. Sama sa tuigsuon si Maring Kura magbasa na sa Biblia. Niya nagtestimony ang iyang bana nga ako nga iya yung makit-an nga naagyod ang kalipay, naagyod ang kalinaw, no? Salamat kaayo. Daghan kaayong mga kaigsunan nga nadasig ug nabless sila sa pagbasag Biblia tungod kay sa ilang pagbasag Biblia naagyoy mga pabor panalangin ang Dios. No? Mao na nga ayaw ninyo hikawi ang inyong kaugalingon sa panalangin sa Ginoo. Basag Biblia. Doon ay bersikulo nga dili dapat ninyo kalimtan, Josue 1:8. Ayaw kalimot sa pagbasa sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Unya ang saad muuswag lagi ka. Manamilit ta sa dili pa ta manamilit mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami. Nga imo kaming gitagaan og paglaom, kasiguruhan nga mong talikdan og biyaan ang kalisod ug maatubang nami sa panalangin gikan kanimo kadaugan nga gikan kanimo. Salamat o Dios sa mga pulong nga naghatag kanamo og mga ideya aron ang kalisod mawagtang nas pamilya. Amahan, salamat Lord sa panalangin, kaharuhay, kamugaway, kalinaw, kalipay ug ang pakigdait labos sa tanan ang pagkamaupaswagon imong ipakita kanamo. We declare blessing sa among pagpamahulay. I-bless kami, ubani kami. Among isalig diha kanimong kinabuhi amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo nga nag-share sa ato nga programa ngadto sa imong mga kaila. Ining igsuon Pastor Gideon moingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night.
pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.